Kini atong latest weather update, September 30, 2022. Ang Intertropical Convergence Zone o kini ang panagtagpo ng duha ka hangin gikan sa northern ug southern hemisphere ang nakaapekto sa may habagatang bahin sa lalawigan sa Mindanao. Ang weather conditions sa tibuok Visayas, Palawan kasama ang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng panagsama panganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog ug kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm o rainfall advisories kasama na ang color-coded na heavy rainfall warnings. Also, we have to take precautionary measures sa mga hazards na dala ng thunderstorm. Una na ang lightning ug thunder, kusog na hangin, kusog na mga pag-ulan na posible ang flash floods or landslides, ilabi na sa mga vulnerable areas. If severe or intense ang thunderstorm, posible ang tornado, water spout, hail o ang pag-ulan ng yelo. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha to mga official social media accounts. Kini si Jomar Iclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Happy weekend ug keep safe everyone.